Naabay kaso nga Nipo Bibis? Mao ni ang pangutana sa usa nato ka follower. Ang tubag wa. Pero kining giangga nga Nipo Bibis na angga kini ngadto sa mga tinudlo, ngadto sa nagkadaiyang mga departamento sa gobyerno nga mga suod sa tag-as nga opisyal para doon na sila'y koneksyon sa mga transaksyon. Ang balaod nag-ingon, gidili ang nepotismo. Ang kaso, nepotism. Dili Nipo Bibis. Ang nepotism, gidili sa ato ang balaod, nga ang taas nga opisyal nga dunay gahom pagtudlo og mga empleyado mo-appoint siya hangtod sa 4th degree sa iyahang kaliwat panalitan igsuon o uyuan. Di na pwede. Kalapasan kada sa ato ang balaod. Ang tawag ana nepotism.